Itong panahon na itong December 4, man itong itabo itong Pablo, 4 o'clock a.m. Nahuman, kanalinaw na, mga last G's. Na yung mga signals na mga location sa unit ng hukbo sa BHB, kakontakt dayon, na kuan na itong mga damage ni Pablo. December 8, itong quick response na ito kay Pablo, naka-relief dayon ta para sa mga apektado. Ang kabus ng mga mag-uuma, grabe ng ka-crisis, mas samot pa na gipasamot tong ka-crisis sa mga kabus ng mag-uuma din sa bukid, mga lumad. No? Na ang dakong damage manggod kung gawas sa mga balay dyan na natumba, kining ilang umahan, nagipundar na ni nila mga 50 years o 30 years. Ago pa na nagipundar sa mga mag-uuma, kinilang panginabuy andre sa bukid, katugid tong mga na-damage, na nawala sa ilaha. Ang task force Pablo, ang nahimong plano o nahimong programa katong makalunsad ta o relief and rehab program. No? Appeal na dito sa rehab tong recovery, tapos appeal na po dito tong reforestation. Kaya kung atong tanawon, ang tibuok na itong nasangyod ang nabungkag na wala sa katua o sa mga masa. Sa food forward, natay ka itong pinatakda na mga communals dito sa katong sa mga masa na pundiin, ginahatagta o relief, tapos sila, magtrabaho sila dito sa ilang uma. Pinagi dito sa ilang mga organisasyong masa. Nanagid sila yung sistema po nadugay na nato na ginagiyahan kining komunal o glusong dili na kaayo na lisod para sa ilahan na i-adapt. Bisan ang mga sa komunidad sa lumad, anak magid na ilaha pong sistema. Kita na lang tong nag-guide kung unsaon gyud ni na sakto na mahimo no? Katong labi na katong pagtudlo sa ila sa work points, unsaon ni pagbahin, asa ni dapat magamit ning production nato no? Dito sa konteksto sa gubat sa katawhan gini. Gihimo man natong kalihokang masa ang atong programa na relief and rehab. Dito sa mga komunal, dito sa mga pagbalik tindog sa mga balay no. Hanto dito sa katong pag-reforest nato. Gihimo nato siyang kalihokang masa na kampanya. Katong sa konteksto dito tani subay dito sa gambalay no? Sa katong gubat sa katawhan no? Katong socialist transformation dito sa atong kabukiran no, sa pagwala dito sa anti-feudal mga foreign large scale mining, siyempre kining pagbatok nato sa upland bayanihan. Unsaon nato ning ato ang relief and rehab program na mo panyapon sa dito sa ato ang tumong sa pagpadaog sa DRP. Siyempre katong unsaon nato ang base, unsaon nato ang agreb, unsaon nato atong armadong pakigbisod.
ang hinungdan ani Pablo katong grabing kadaot dito sa ato ang kinaiyahan, no, sa mga langyong kapitalista, itong mga tungod sa imperialista na sukad pa dito sa pagsakop sa atong nasod, kung atong kasaysayan, atong balikan. Siyempre katong pagsakop pa dito sa Kastila, antod sa kining nahimong semi-feudal, semi-colonial ang ato ang nasod. Grabe na dito itong kadaot na gihimo, no, sa ato ang kinaiyahan. Matong ato ang pagtibok niini katong environment plunderers ng imperialista. Apil pod dakong kabahin pod niini kining mga balaod na gihimo sa gobyerno sa Pilipinas na kining pagtugot katong mga dagkong concessions. Kalainan dito sa ato ang rehab relief program sa Kaaway sa GPH. Gamit gihapon nila tong anti-insurgency na design nila katong Oplan Bayanihan. Duso sila dito sa mga plantation, sa mga agribusiness na mga pagbalik tukod sa mga plantasyon. Mga masa dito, ginapugos na pabakwiton, pahawaon dito sa lugar na ilang nahimutangan karon. Nag-prepare po ning AFP karon sa pagsulod sa US troops, kaning balikatan exercise. Mm-hmm. Dito daw sa dagway ng humanitarian missions. Mm-hmm. So, yung anak po to ka-intense tong military situation sa area na biktima ni Bagyong Pablo. Ang atong basa ni ini, siyempre paghatag humanitarian mission sa ng US troops dito sa mga masa, mas mapadali karon kay siguro ta kung katong mga masa siyempre ng mga wala nato na organisa, siyempre tanawon nila na ilahanin mga bayani ng US troops na pod kay may makapatindog sila mga balay. Di na, kung madayon na, siyempre mapadali na tong pag-implement dito sa mga foreign large-scale mining companies dito sa mga area na ilang i-applyan. Kabahin niya po dito sa pagpakusog dito sa kining ginaduso ni President Noynoy Aquino, no, kining foreign large-scale itong, kung sa Oriental, almost 20 US mining company ang interesado o nag-apply o gani. 14 na siguro ang approve. Kung wala kong masayot dito sa approve na mining companies na approvehan dito sa may Oriental. Nagatumi na nako jud ikatabang kin international movement nato. Pagpakita dito sa tibok kalibutan na giunsa pagdaot sa imperialist ng Estados Unidos ang Pilipinas, particular din sa atong kinaiyahan. Gawas aning pangkalibutan hong pagbag-o sa ato ang klima, no. So din sa Pilipinas na agid say katong dakong tulubagon sa katawhan sa iyang pagdaot sa atong kinaiyahan. Nindot ato anang ma-expose sa tibok kalibutan na dili lang paghikaw sa tawhanong katungod ang gihimo sa imperialist na Estados Unidos din sa tuwa, kung dili appeal pod ang katong pag-exploit sa tuang mga resources yod o sa tuang kinaiyahan pagdaot. Muna ni itong bugti dito sa pagkuha sa ato ang mga minerales din sa tuang nasod sa dugay na panahon, na nakita naman nato na ang katong mga wala nagihan og bagyo karon na gibagyo na gyud ng mga lugar tungod wala na siya ka ng forest cover, mga first line defense para sa mga bagyo sa atong mga dagat, wala na po kanang makadepensa. Dako ng ikatabang sa mga kauban na naa sa international, no, na ma-expose ni na nakahimtang karon o kining gidangatan o kinsa man ang
ato ang mapaningil ini, siyempre kining imperialis ng Estados Unidos. Ikaduha, kining pagsuporta dito sa ato ang rehab and relief program, apil tong reforestation, mga health services, katong pagtukod nato mga eskwelahan, makatabang ang ato siguro mga kauban dito sa resource generation para ma himong imposible ni ato ang programa din sa kapukira na ginapadagan karan sa ato. Upo, bago ka kumbay. Mahuman diri sa mga gimbuhaton, balintapon sa tigas para sa pagtabang sa mga masa.